Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 15, versikulo 22 hangtod sa 35. Ang giingon diri: Unya nagkauyon ang mga apostoles, ang mga kadagkuan ug ang tibuok simbahan sa pagpilig mga tawo gikan sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas, mga tawo nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan, ug ilang gipadala kanila kining musunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuonang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakadungog kami nga may mga sakop sa atong pundok nga gikan sa Jerusalem nga nagsamok ug nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti, bisan wala namo sila sugua sa pagbuhat niini. Busa sa among panagtigom nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo, nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy musaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon nga dili kamo hatagan og daghang palas-anon gawas sa pipila nga gikinahanglang tumanon. Ayaw kamo pagkaon sa mga gihalad ngadto sa mga Dios. Ayaw pagkaon sa dugo o sa mananap nga gituok, ug likayin ninyo ang salawayong pakighilawas. Kung likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Pag-ayo-ayo kamo. Unya ilang gipagikan ang mga tinugyanan ug nangadto sa Antioquia, ug gitigom nila ang tanang magtutuo ug gihatagan sa sulat. Sa pagkabasa sa mga tawo sa sulat, nangalipay sila pag-ayo tungod sa makapadasig nga mga pulong. Ug si Judas ug si Silas nga mga propeta mihatag og mga pakigpulong ngadto sa mga kaigsuonan, ug kini nakapadasig ug nakapalig-on kanila. Taud-taud silang nagpabilin didto ug tapos niini gipagikan sila sa mga kaigsuonan uban sa mga panghinaot sa kalinaw ug namalik sila ngadto sa nagpadala kanila. Si Pablo ug si Bernabe nagpabilin og dugay-dugay sa Antioquia, ug didto inabagan sa uban, nagtudlo sila ug nagwali sa pulong sa Ginoo. Niadtong miaging simana, nakita nato nga si Santiago ug dili si Pedro ang nagpreside sa pinakaunang church council meeting didto sa Jerusalem. Ug nagpamatuod kini mga kaigsuonan
nga dili tinuod ang gipatuo kanato sulod sa dugay ng panahon nga si Pedro kuno ang prinsipe ug pangulo sa mga apostoles, dili gayud kana tinuod. Walay labaw kanila, equal lamang ang ilang awtoridad ingon nga mga apostol. Ugani sa sulat ni Pedro sa unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 3, gi-address niya ang mga pastors ingon nga kaubang mga pastor nga ka-level lang niya. So hinaot nga nahataga na kini og katin-awan alang sa matag usa. Ang konklusyon ug paghukom ni Santiago mga kahigalaan, human niya mapaminawan ang tanang mga argumento ni Pablo ug ni Bernabe ug ni Pedro, inubanan sa pagtandi sa balaang kasulatan labaw sa tanan, mao nga dili na pabugatan pa ang mga hintil pinaagi sa pag-require kanila nga mutuman sa mga seremonyas sa mga Hudiyo. Partikularmente ang pagtuli, dili na kinahanglang i-impose pa ngadto sa mga hintil isip requirement alang sa kaluwasan. Apan bisan pa niining tanan, adunay gipakanaog nga desisyon ang konseho nga angayng pagalikayan sa mga hintil. Unsa man kadto, adunay upat nga ginadili. Una, ang pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios. Ikaduha, ang pagpanapaw. Ikatulo, ang tanang mga hayop nga tinuok. Ug ikaupat, ang pagkaon og dugo. Ug kung inyong nabantayan mga kahigalaan, giapil ang pagdili sa pagkaon og dugo. Ngano man kaha? Tungod kay alang sa kasayuran sa tanan, ang pagkaon og dugo usa ka karaan na kaayo nga pagano nga practice sa tibuok kalibutan. Bisag asa mong tribo mo adto, aduna gayoy mga ritual sa dugo. Tinuod gipasabot ni Santiago nga ang mga hintil dili kinahanglang magpakahudiyo, apan kinahanglang biyaan nila ang ilang pagkapagano kung mopailalom sila sa pagkadiyos ni Kristo. Ug usa sa posibleng pangutana niini mao nga, pastor, di ba gihinluan na sa Ginoo ang tanang matang sa pagkaon? Apan mga kahigalaan, dili man pagkaon ang dugo, dili gyud pagkaon ang dugo. Bisan gani sa mga pagano, dili gayud pagkaon ang dugo. Ila kining ginainom o gipatulo sa ilang mga ritual, mga padugo. Apan wala gayud nila isipa nga ang dugo pagkaon. Ikaduhang pangutana, pastor, di ba duna nakitay Christian liberty o kagawasan isip Kristohanon? Well mga kaigalaan, kining mga ginadili nga nakalista diri sa Buhat Kapitulo 15, sama sa pagkaon ug mga hinalad sa mga Dios-Dios, imoralidad nga pagpakighilawas, pagkaon og tinuok nga hayop ug dugo, dili kini Christian liberty. Kung mabantayan ninyo, ang mga pagkaong ginadili nga nakalista dinhi, katupong sa imoralidad nga pagpakighilawas, mao nga dili gayud kini Christian liberty. Kinahanglang likaya nato kining mga butanga. Adunay tulo ka punto ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang sumbanan nga modelo sa mga pulisiya ug kahapsayan sa simbahan. Ikaduha, ang insaktong pagsabot sa misteryo sa bag-ong kasabutan. Ug ikatulo, ang modelo alang sa ministeryo sa pagkapastor. Mudangat na kita sa unang punto, ang sumbanan nga modelo sa mga pulisiya ug kahapsayan sa simbahan. Mga kahigalaan, dili sayon ang pagdumala sa simbahan ni Kristo. Apan nahasulat ang tanan sa Biblia kung unsaon nato pagpadagan ang simbahan ni Hesukristo. Dili pwedeng magbuot-buot kita sa pamaagi sa pagpadagan sa iglesia, tungod kay giprovide na sa Ginoo ang tanan sa iyang pulong. Insulto alang sa Dios mga kahigalaan kung dili nato kini sundon. For example, kung adunay mga desisyon nga buhaton sa iglesia, unsa may mga laka nga atong sundon. Atong basahon ang bersikulo 22. Ang giingon dire, unya nagkauyon ang mga apostoles, ang mga kadagkuan ug ang tibuok simbahan sa pagpilig mga tawo gikan sa ilang pundok aron ipadala ngadto sa Antioquia uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga ginganlag Barsabas ug si Silas
mga tawo nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsunan. Ang uban nga mga komentarista, mga kahigalaan, nagagamit niini nga bersikulo aron ipamugos ang lunlon nga congregational o demokratikong matang sa panggobyerno sa iglesia. Ambot pasabot sa demokratiko kining kung dunay desisyon, butaran kanunay sa mga miyembro ug kung kinsay makadaog, maoy matuman. Mo kini ang demokratikong panggobyerno. Apan dili kini ang akong nakita ani nga bersikulo, mga kaigsuonan. Ang akong nasabtan ini, niuyo na lang og nagpasakop ang tibuok iglesia sa nadesisyonan na sa mga apostoles. Wala sila'y labot sa desisyon. Wala sila miapil sa council meeting. It was a meeting of the apostles and pastors, kauban ni Pablo ug ni Bernabe. Wala nagpa-referendum o nagpabutar ang mga apostoles sa mga miyembro sa simbahan aron sila makahimo sa ilang desisyon. Instead, masabtan na lang nato sumala sa dagan sa mga panghitabo nga ila na lang nga gipasabot sa kongregasyon kung giunsa nila pagmugna ang maong desisyon sumala sa gibatbat ni Santiago nga gipasikaran sa pulong sa Ginoo ug sa paggiya sa balaang espiritu. Karon sudungan ninyo ang kaalam nga gihatag sa balaang espiritu ngadto sa konseho, mga kahigalaan. Sa ilang pagkabot sa desisyon nga ipadala si Judas ug si Silas ngadto sa mga hintil nga magtutuo didto sa Antioquia uban ni Bernabe ug ni Pablo. Paminawan ninyo ang bersikulo 27 ang giingon dire, busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy musaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Aron malikayan ang posible nga akusasyon batok kang Bernabe ug kang Pablo nga nagmugna-mugna lang sila og sulat gikan sa mga apostoles ug mga kadagkuan sa iglesia sa Jerusalem, ilang gipadala si Judas ug si Silas aron magsaysay usab sa susamang mga butang nga anaa sa sulat sa ilang baba mismo. Matud pa sa bersikulo 32, si Judas ug si Silas mga propeta usab, ug sila mihatag og mga pakigpulo ngadto sa mga kaigsuonan ug kini nakapadasig ug nakapalig-on kanila. Kining duruha, mga kaigsuonan, nagrepresentar sa duha ka grupo sa simbahan didto sa Jerusalem. Si Judas nga posible nga igsuon ni Jose nga nahisgutan sa kapitulo 1 bersikulo 23, nagrepresentar sa grupo sa mga Hudiyo. Ug si Silas nga usa ka Romano nagrepresentar sa mga Helenista ug mga Hintil. Sa unsaon man nato pagtagi kining mga detalyeha when it comes to church decisions. Ang tubag sa mga desisyon nga adunay klaro kaayo nga basihan sa Biblia, pwede nang desisyonan sa mga pastors ug ipasabot na lang sa mga miyembro uban ang pagputlo og mga bersikulo sa Biblia isip awtoridad sa maong desisyon. Apan sa mga butang nga adunay kalabutan sa Christian liberty, sama sa budgeting ug uban pa, maayo ra pod nga apilon ang mga miyembro sa pagbutar kung unsa ang ilang pilion. Ug nagtuo ko nga sa pagpili kang Judas Barsabas ug kang Silas, ingon nga mga representante sa simbahan sa Jerusalem nga mukuyog kang Pablo ug Bernabe sa Antioquia, apil ang tibuok iglesia sa maong desisyon. Apan ang desisyon sumala sa gipasabot ni Santiago, walay labot ang mga miyembro ni adto. This means that the church government is a mixture of federalism and democracy. Ikaduhang example sa decision making sa sulod sa iglesia, mao ang pagpadala og mga misyonero aron moadto sa ubang dapit aron manangyaw sa pulong sa Dios ug magtukod og simbahan. Unsa may mga pamaagi sa pagbuhat niini. Atong basahon ang bersikulo 24. Ang giingon diri, nakadungog kami nga may mga sakop sa atong pundok nga gikan sa Jerusalem nga nagsamok ug nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti bisan wala namo sila sugua sa pagbuhat niini. Makita nato sa bersikulo 24, mga kahigalaan, nga sa pagpasabot nila sa tumong sa ilang sulat, ang konseho nagpasabot mahitungod sa issue sa leadership.
kung lehitimo ba kini o dili lehitimo. Kadtong mga gikan sa simbahan sa Jerusalem nga mikalit lang og tungha didto sa simbahan sa Antioquia ug nanudlo sa mga miyembro og pagtulunan nga nakapalibog kanila tungod kay ila mang gi-require ang mga hintil nga magpatuli aron sila maluwas. Dili kadto autorisado sa mga apostoles ug sa mga pastor sa Jerusalem. Mao nga makusganon gayod nga gikondenar sa konseho ang ilang pagtulunan ingon nga nakapasamok sa mga hintil nga magtotoo. Ug sa laing bahin mga kahigalaan, ang sulat mipasidungog ug miila kang Bernabe ug kang Pablo nga mga lehitimong magwalali sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. So giklaro na sa mga apostoles ug sa mga pastor sa Jerusalem sa ilang sulat nga bisag na attach kadtong mga mini nga mga magwalali nga naka-record sa bersikulo 1 sa simbahan sa Jerusalem, dili sila autorisado sa simbahan sa Jerusalem aron moadto sa simbahan sa Antioquia aron magwali sa pulong sa Ginoo didto. Mao nga makita nato diri ang klaro kaayo nga foundational principle nga angayang sundon sa iglesia when it comes to missionary work. Ang mga missionaries kinahanglang opisyal nga ipadala sa tibuok iglesia tungod kay ang giingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 15, unsaon man nila pagpanangyaw kung walay nagpadala kanila. Apan sa dili pa sila ipadala ingon nga missionary, kinahanglang masulayan usa sila whether insakto ba ang doktrina nga ilang gibarugan ug pino ba ang ilang mga kinaiya sumala sa nahasulat sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 7 ug Tito kapitulo 1 bersikulo 5 hangtod sa 9. Kinsa man ang moexamine kanila? Well, sumala pa sa Biblia, ang tibuok iglesia ang moexamine kanila. Mao nga kung dunay church planter nga muanha sa inyong lugar mga kahigalaan, sutaa gayod ninyo dayon kung kinsa ang ilang sending church. Kay basin og self-proclaimed missionary lang na sila. Delikado kaayo. Kay basin og pareha na sila sa mga mini nga magwalali sa Buhat kapitulo 15 nga nanangyaw didto sa Antioquia apan wala sila sugua sa simbahan didto sa Jerusalem. Ug ang resulta, nakapasamo kaayo sila sa simbahan didto. Bisag unsang matang sa mini nga ebanghelyo, makapasamok gayod sa tinuod nga mga magtotoo. Kapila na kahigayon mga kahigalaan nga nasubo kaayo ang akong kasing-kasing tungod kay daghan kaayong mga magwalali dinhi sa radyo ug sa telebisyon nga nagtudlo og mga pagtulunan nga makapalaglag sa kalag. Daghan na pud kaayong mga simbahan nga nangagubot tungod kay adunay miabot nga magtutudlo nga sukwahi kaayo ang doktrina nga ilang gitudlo gikan sa kamatuoran. Kay sa tinuod lang mga kahigalaan, ang mga magtotoo posible nga dili sila makabatbat sa pulong sa Dios apan makadetect gayud sila kung ang giwali sa usa ka tawo tinuod ba o dili. Si Kristo na gyud mismo ang nag-ingon nga ang tinuod nga mga karnero dili maminaw sa tingog sa estranghero. Juan kapitulo 10 bersikulo 5. Kung atong basahon ang bersikulo 28, ang giingon diri, ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon nga dili kamuhatagan og daghang palasanon gawas sa pipila nga gikinahanglang tumanon. Ang giingon diri, ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon. Unsa may buti pasabot niini mga kahigalaan? Bisan pa og ang mga apostoles gihatagan og pribilehiyo nga makadawat og direct nga pagpakig-istorya sa Ginoo. Apan niini nga higayon, wala nakig-istorya ang Ginoo directly sa ilang igdulungog aron sulbaron ang panaglantugi sa doktrina. Gitugutan hinuon sila sa Ginoo nga mukonsulta og duro sa Biblia ug mutuon sa probidensya sa Dios sa kasaysayan sa nangagi aron sulbaron ang maong isyu. So sa kinatibuk ang panghitabo didto sa meeting sa konseho didto sa Jerusalem, nagaagad lamang gayud sila sa leading sa balaang espiritu aron makabot nila ang maalamon nga desisyon. Mao nga tulumanon gayud sa tanang mga pastor nga mutuon gayud og duro sa Biblia
aron dili sila magpataka og decide sa mga butang nga angayng desisyonan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang insaktong pagsabot sa misteryo sa bag-ong kasabutan. Karon, kung atong tan-awon ang greeting sa konseho sa ilang sulat ngadto sa mga magtutuo nga hintil, ilang gitawag ang mga Gentiles nga mga igsuon diha sa Ginoo. Makapadasi gayud kaayo kadto, mga kaigsuonan, tungod kay nagpasabot kadto nga giila na sa mga Hudiyo nga ang hintil wala na nahimulag kang Kristo ug dili na mga langyaw, tungod kay nahimo naman silang sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Ug aduna na sila ibahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nahiusa na ang mga hintil kang Kristo Jesus ug sila nga kaniadto layo sa Dios karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Mao kini ang nasulat sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 12 hangtod sa 13. Usa na lamang ka katawhan ang mga Hudiyo ug mga hintil. Ang Efeso kapitulo 2 bersikulo 14 hangtod sa 18 nagpasabot kanato nga pinaagi sa kamatayon ni Jesus giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nagulang sa mga Hudiyo ug mga hintil. Mao nga ang giingon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 19 hangtod sa 22, kita nga mga dili Hudiyo dili na mga langyaw o mga dumuduong kundili mga kauban na sa katawhan sa Dios ug mga sakop na sa iyang banay. Gitukod kita diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Jesus. Diha kaniya gitukod ang tibuok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo sa Dios. Uban sa tanang magtutuo, kita usab nga mga hintil nga magtutuo nahiusa ngadto kang Kristo diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu. Dalaygon kaayo ang atong buhi nga Dios. Ug mao kini ang hinungdan nganong sa bersikulo 31, ang mga magtutuo nga mga hintil nagmaya gihapon sila bisan pa sa upat ka mga butang nga ginadili alang kanila. Kadtong pagkaon og mga hinalad sa mga Dios-Dios, immoral nga pakighilawas, pagkaon og mga tinuok nga hayop, ug pagkaon og dugo. Imbes nga ilang giisip kadtong mga gidili nga mga butang, ingon nga kabug-aton, nagmaya hinuon sila niini tungod kay nasayod man sila nga namugna kadtong maong desisyon sa konseho pinaagi sa paggiya sa balaang espiritu. Ug dugang pa mga kahigalaan, nakasiguro na sila nga gidawat na sila sa panimalay sa Dios pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Mudangat na kita sa ikatulong punto, ang sumbanan alang sa ministeryo sa pagkapastor. Kung atong basahon ang bersikulo 30, klaro kaayo nga ang panagtigom sa iglesia nahitabo sa adlawng igpapahulay, sa Domingo, sa adlaw sa pagsimba. Ug niadto nga panagtigom, miwali og taas nga wali sa pagdasig si Judas Barsabas ug si Silas. Apan bisan pa sa kataas sa ilang wali, wala may nireklamo nga taas ra kaayo. Ambot lang kano kung kana nga attitude nga magmaya sa wali sa pulong sa Ginoo bisag unsa pa kataas, anaa pa ba kana nga attitude sa mga iglesia karon? Well, naka-experience jud ko sa una sa Iligan nga gi-invite ko og wali. Apan gipahimangnuan jud ko nga mubuon ra kuno nako ang akong wali. Mga 15 minutos ra jud kuno dapat. Na. Unsa may mawali in tawon anang 15 minutos? Daghan pa man ganing gikulangan sa 30 minutos nato nga pagsibya dinhi sa kahanginan, 15 minutos pa kaha. Si Judas Barsabas ug si Silas nga dili lamang mga pastors kundi mga propeta usab sa bag-ong tugon, personal nga nag-reinforce sa mga pagdasig sa sulat sa konseho pinaagi sa ilang kaugalingong mga pagwali ug pagtudlo nga nagpalig-on sa mga kaigsuunang mga hintil diha kang Kristo. Mga kahigalaan, ang mga matinud-anon nga mga pastors nasayod gayod sa kanunayng panginahanglanon sa mga magtutuo
ng ilang mga kasing-kasing malig-on pinaagi sa ebanghelyo sa grasya sa Dios. Mao nga bisan pag si Judas Barsabas ug si Silas nakauli na sa Jerusalem, nagpabilin gihapon si Pablo ug si Bernabe didto sa Antioquia aron sa pagwali sa maayong balita sa ebanghelyo ni Kristo. Mao kini ang pinakatahas sa mga pastors, ang matinud-anon nga mutuon ug mutudlo sa pulong sa Ginoo, inubanan ang tumang mga pagampo. Dili trabaho sa pastor ang kanunay magpakatawa. Trabaho na sa mga stand-up comedian. Ang trabaho sa pastor mao ang pagpasabot og duro sa pulong sa Ginoo nga nagpaila-ila sa bugtong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Alang sa mga magtotoo, buot kong matanom sa atong kasing-kasing ug hunahuna nga bisag adunay awtoridad ang mga apostol ug mga pastor sa Jerusalem ni adtong tungura, mapainobsanon gihapon ang ilang mga pinulungan sa ilang sulat. Paminawan ninyo ang bersikulo 23. Ang giingon dire, ug ilang gipadala kanila kining musunod nga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuonang dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Wala gayoy makita nato nga pagka mapahitason sa maong sulat, mga kaigsuonan. Ug bisan gani si Pedro nga gitumu-tumuan lang og bansag sa dakong simbahan nga prinsipe ug pangulo kuno sa mga apostoles, pagkalayo ra jud kaayo sa ilang gisulti ang pinulungan mismo ni Pedro sa iyang unang sulat sa kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 2. Ang giingon niya diri, kaninyo nga mga pangulo sa simbahan, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo ug saksi sa mga pag-antos ni Kristo ug mag-ambit sa himaya nga ipadayag unya, naghangyo kaninyo nga alimahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Nakita ninyo mga kaigsuonan, dili gyud ni pinulungan sa ilang giingon og prinsipe ug pangulo sa mga apostoles. Mao nga sa mga kaubang mga pastors ug mga magwalali, hinaot nga magkinabuhi kita diha sa pagka mapainobsanon sa tanang higayon. Alang sa mga wala pa kang Kristo, nakita ninyo nga ang mga Hudiyo ug mga Hintil nahimo ng usa diha sa panimalay sa Dios, pinaagi kang Kristo. Ikaw higala, unsaon man nga mahimo ikaw ang anak sa Dios. Hinumdumi nga dili tanang tao giisip nga anak sa Dios. Si Jesus na mismo ang nagbansag sa mga Hudiyo nga dili magtotoo kaniya ingon nga mga anak sa ilang amahan nga mao ang yawa. So ang buti pasabot, dili di ay tanang tao anak sa Dios. Well, unsaon man nga mahatagan ka og katungod nga mahimong anak sa Dios, gitubag ka na sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12 nga nag-ingon, apan kutob sa midawat kaniya diha sa pagtuo, kanila gihatag ang katungod nga mahimong anak sa Dios. Higala, ayaw na og langan-langan pa, makasasala ikaw og dili makaluwas sa imong kaugalingon. Gisugo sa Dios kanimo ang pagsunod sa tibuok niyang balaod. Apan nagasupak ikaw sa balaod sa Dios, ug usa na ni ana ang pagsupak sa balaod nga nag-ingon, ayaw pamakak. Ug tungod kay makasasala ka man higala, ikaw ug ako, gikinahanglang bayra nato ang atong sala pinaagi sa pagpaaga sa dugo, pinaagi sa kamatayon. Dili gayud ikaw makahimo niini, higala. Apan salamat, gumikan kay si Jesus, mao ang misalo sa problema nga dili nato kayang sulbaron. Siya ang misunod sa kinatibuk-an gayod nga balaod sa Dios, ug siya ang nagbayad pinaagi sa iyang dugo sa tanang silot sa sala. Ang pagkamatarong ni Kristo ug ang kumpletong kapasayloan sa sala ihatag niya kanimo, higala, kung ikaw maghinulsol sa imong mga sala ug mutuo kang Kristo ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Karon na, ayaw na og paugmai pa. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat.
Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.